Sa dakbayan sa Tagbilaran City, Bohol, milungtad ang makalingaw ug mabulukon nga Saulog Festival kaniadtong Abril 27, 2025 aron masiguro ang kaluwasan sa katawhan ug ang paspas nga tubag sa emerhensiya gilunsad ug gi-activate sa Bureau of Fire Protection probinsya sa Bohol nga gipanguluhan ni Fire Superintendent Raul G. Bustalino, Provincial Fire Marshal, inubanan sa Tagbilaran City Fire Marshal, Fire Chief Inspector Matwil C. Puno ang ilang First Aid Service Team o FAST. Taliwala sa kasadya sa sayaw, musika ug kalihukan, ana usab ang BFP dili lang nagtan-aw kundi aktibo nga nagserbisyo. Sayong buntag pa lamang, gipakatap ang BFP Fast sa nagunang mga dapit sa festival aron anda motabang sa bisan unsang emerhensiya, pangkalayo, medikal o kalit nga panghitabo sa kadaghan sa tawo. Kuyog sa ilang mga ambulansya, fire trucks ug mobile first aid stations, nagpabiling alerto ang team sa tibuok adlaw nga aktibidad. Nalipay ang mga festival goers kay mas nabati nila ang kalinaw sa hunahuna nga adunay tabang nga dali ra moabot. Samtang nagpadayon ang kalihukan hangtod gabii, nagpabilin gihapon ang pag-standby sa BFP Fast nga alerto ug andam sa tanang panahon aron masiguro nga ang Saulog Festival 2025 magpadayon nga malinawon ug luwas para sa tanan. Alang sa BFP TV, madasigon alang sa kaluwasan sa publiko. Kini si FO1 Analu Cristi O. Tagadiad.